kaluyo in taon naman magpapanimo. In taon sa pon gakabuslot-buslot lang shorts, gakabuslot-buslot lang sa nina. In taon gapangitom lang in taon mama magpapanimo, gidilik-dik na lang. Mura nagsinugbang alit so naman naong. Gapainit parang ipadala kwarta nimo dito. Tag 1,000, tag 3,000, tag 5,000. Unya pagka-graduate in town. Wala man lang gahatag bisag kinintos sa magpapa. Kinintos na lang unta. Wala gyud. Abi mo? Sukor ba si Kristo anang mga bata, mga ulitaw dalaga, nga walay ikatabang sa ginikanan? Basagan na sa Marcos Kapitulo 7. Apan kamo nagtudlo nga kun ang usa ka tawo may butang nga ikatabang unta sa iyang amahan ug inahan, apan moingon siya, kurban kini, nga sa ato pa, iya kini sa Dios. Dili na siya kinahanglan nga mutabang pa sa iyang amahan o inahan. Kini mga pare dire gusto nila nga ang mga tao mutabang dito sa simbahan. Imbis katong kwarta, itabang sa mamagpapa, tanan, gibutang sa simbahan. Kini mga pare dire gusto magkwarta. Suko si Kristo anak. Yes, muhatag kita sa simbahan, pero di na to kalimtan ang atong responsibility sa atong ginikanan. Unay meaning ani mga igsoon. Suko magana si Kristo, nga ihurot og tabang sa simbahan ang tanang kwarta, dili taganang ginikanan. Samot na ka nang ikaw mag-adto lang sa syudad. Inom, palit og ice cream, palit og cake, palit og sing-sing para sa uyab, sapatos, bulahan ng uyab. Ang mga magpapa, ito, gabako-bako lang taon dito sa